Kumusta mga bright? Welcome sa atong channel Uncle Kusgan. So kung wala pa ka-subscribe, please subscribe my channel. Paki-hit ang button. So karon ang ato ang i-review ang OEM top grade or UE pair nga sapatos Lebron 20 Next Generation Promise. So mani ang box. Same gyapon og porma sa urig niyang box, guys. OG box gyapon, baga kayo. So atong i-open. Na to, no. Gahi man. Bangin. Okay. Ay nasangit. So maniyang now, guys. Mismatch na siya. I-research na ninyo kung anong litawag na siya Promise. Pero man siya isa sa mga colorway sa Lebron 20. So na siya duha ka color. Duha ka klase nga color, blue and orange. Okay. So mo ni siya. Tanggalon na to. So yung materials, guys, dari net siya. So maklaro gyapon mo siya na ipagka-transparent yung net. Nya dari mas sparkle ang iyahang Nike shoes logo. Dari kuan gyapon siya. Transparent gyapon makuan gyapon siya, guys. Mo-reflect gyapon imong tiil dari So air cool gyapon siya. Lusot-lusot gyapon niyo hangin sa inyong tiil. Musuot mo ani. So nasa pinalahi nga design diri. Duha ni ka klase ang Lebron 20 katong ayang shoes diri nga ang labaw para sa time machine. Kini siya lahi po ni siya, guys. Sa 20 na X diri. Diri suede materials. Ito sa ikaw ng camera. There is suede ang yung materials diri, guys. Suede. Diri pod suede. Lumi kinihan ko, no? Kini kay mag-spark mag-spark siya, guys. So layo ka diri, ma-replican siya sa ko, ano? Mura siya nag-glitter sa sulod. So naka-air zoom gyapon. Muna siya ato ang insole diri. Naka-pink. Okay, pink man yun yung kuhan sa Lebron 20 kasagaran. So insole, nipis lang yung insole, pero grabe kayo pagkatayo. Maray gyapon sa uri, guys. Tadkad gyapon tahi. Sulit gyapon yung kwarta ni. Close mo na ako kung kakaya mo palit og urig, palit mo urig. Pero pareha na ako nga dili kakaya pag urig, pwede na gyapon ni mga top grade, mga OEM. Importante nga nakay bagong sapatos, hugings kayo. So diri materials niya diri, guys. Suede leather diri, guys. Suede leather na Nike nga logo, LBJ, tapos na pirma ni Lebron diri. Ang kiniyang pirma diri, guys, nakakuha ni siya. Nakalubong din siya, guys. Lubong din siya. Nakapatch din siya. So kung mismatch man lagi siya, so lahi yan isa. Diri nakagamsol, guys. Sulit kay ni Vertica Spike. Ang isa. Tanaw na to ang isa. Okay. Nakanindot ani niya, guys. Pareha gyapon siya sa ilalom sa pink. Kuha po yung combination. Naka-glitter diri. Suede materials. Attract kayo, guys. Attract kayo. So makikita mo na sa personal attract dito, guys. Dami kayo yung pagka-materials.
Yan, logo niya mag-glitter-glitter pag yun na siya maigo sa adlaw. Sinaw kayo, guwapa kayo guys. Air zoom din nakamarka. Lalom gamsol. Suwak kayo. Tapos naka-OG box pa dyan. No. So mo na ni atong review karon. Ayaw kalimot sa pag-subscribe. Uncle Kusgan, salamat.